yung alagan si Kanginan. Jefon Morales, and then may partner ko sabi ko dili si Randy Tayat, kumusta ka din? May adlaw ka tanong, may pagsugat sa adlaw. Importante karon Lord, ang among pag-ampo di kanimo panalangin. May importante. As a good, always say, apo sa English pa. Okay, ang pag-ampo may magkunasta. Thank you Lord sa maghatag na mong grasya. O ang among ipangando Lord, yung ihatag nimo ang kalinaw sa tibuok kalibutan. Thank you Lord, thank you. Bueno, ang suwata po karon katagan ng pinadaki ni Jesus sa kababae, nagpatago ng singan nga titay. Kinagibatan ng duwa sa radyo ni Ray Arellano. Iksunan ang atong singer si Titay. Kini akong problema, maglisod kog sulbad gyud kay unsaon kung unsay akong gusto, mo unsay akong problema. Pero araw niyo yung masabta ng akong sugilanon, no? Ingnon ko ini sa pagsugod ang tanan. Keep smiling, keep shining, knowing you can always count on me. For sure, that's what friends are for. For good times and bad times, I'll be on your side forevermore. That's what friends are for. Pagna na eh. Pagna! Yabag ka niya! Tuwag ang stereo to, ako to nagkanta to! Oh. Pagna dahil ba? Nga na imo mga ipapaw, nga di mo to stereo. Dito radyo, live to, ako nagkanta to. To ka radyo to, FM to, bungol ka ako to. Nga nung masuko mga dahil? Paminawag, maayos, saan kay imo na ipapaw. Wa ko maingon nga pagna. Ang akong giingon, panga. Dili kay pagna. Aw, panga? Oo ma'am, namaligyan man tawang kong panga sa isda. Ano bang dagkong isda ba? Panga. Bungi mo dahil ka. Panga! Panga mo diha! Panga! Matay. Panga, gyud. Hala, pagna man akong paminaw. Sa akong padungog, pagna, gyud. Di dito. Hala, panga di ay. Panga di ay. Pagna! Awa, pagna, gyud lagi. Awa, pizza lagi. Oh! Day, ay suko di mo diha. Suko ka? Wa? Oh, ano ko sukay ng pagsinaspertahan? Ano to ba ka? Wa lagi ko masaka! Nawara ko na unsa lagi kaway na unsa ba ka? Sapot ko. Abungo sa ito ka kidot! Nakabantay na akong bana nga murag sa puton gyud kaayo ko ba. Inya dali kay kong masuko. Mo to gidako sa akong bana sa doktor, iya kong ipa-check up. Unya. Kining Mrs. Bestil, kining mo asawa ba? Kining high blood ni siya? Ano tawag high blood ba ko nga sige mo pasingot? Kalma lang lagi na unsa taon. Kay doktor mo yatubang tani bawo ra sa imong sakit. Mas nahibaw ko kay niya kay ako'y nag-asa kong lawas. Kining mister, pasagdila ng imong asawa. Normal na ka na niya nga maning aglag kalit. Kaya usaon nga high blood man ni siya. Di lagi ko high blood! Sige lang madam, no? Relax lang. Relax lang. Okay, dili ka high blood, ha? Relax lang. Yan ako gusto magiging ko ninyo, inom ko ninyo high blood ko. Kung high blood pa ko, giatake na utak ko. Sige lang, mama. Hapit na. Na, taas na gyud kayo yung dugo. O ganong mo taas na akong dugo. Like, sige mo kong exercise. Basig imo kong pinuangang doktora ka, ha? Bida, bidi mo, ay! Dahil pa! Huwag ako magbiluang. Dahil ba kung high blood ka, kay gibipihan ko ikaw. Nay, taas na yung dugo. O kaya pag sige ni mong sakit niya, o sana sa simptomas nga high blood ka, o ayaw kong supa ka kay doktor ko. Dahil ba kayo ko ng sakit, ha? Kaya ako high blood po ko. Mas taas pa na ganing ako dugo kay kanimo. Igara sa kada. Saling! Oh, saling! Saling! Do? Kung tambal! Sa hubak, do? Sa high blood! Titay! Dali na mo, diyan ay sinukad. Kawan na to Simon. Bibango naman, ay. Tisod, anay. Ay, nagumba ko. Niya, di ay buwad og itlog. Wala may anak, nay. Uy, ako man ang paborito. Ang di na, nay, mga ulit, ha? Nahala, sige. Lingkod na diha. Salamat, nay. Si Sinon, Yan naman to, diri, kay di bango naman to. Wow! Palami sa humba, nay, lata kayo. Wow. Day, unsa na, day, unsa na? Dung sinong, dali na, ay, mga ulit, ha? Di, inday ka. Lami rin sudan ko tanawa, oh. Oo, lami bitaw pero dili na para imo, ha? Unsay di para ako? Ay kalimot sa blood ka. Daha, tuo ka man mga pataya. Ito, gusto magkambyudo ko sa iyo. Nya Elisa trend ka. Sige, kao dia. Huta ng humba, ha? O na buwan ay, pinikas, lami ka na. Purbida, lami ka na pare sa humba. Sige.
Gusto nga ka babiyudo rin ko. Hala, sige, bahala kaya kao niya. Hot na ng humpag buwan. Nay. Palihog lang ko ng itlog, Nay, be. O, anong ikomra ni mong ito? Saan gusto ni mo? Ang imong itlog ba akong kanon? Taro ka naman pagkatawa. Kitkito ko ng itlog ni mo ron. Sa ligang high blood ko da. Sige, sige. Ano na lang soft drinks? O, sige, ito, wala. Mabiyudo yung kani ba? Ikaw ba? Ano ikaw mabiyudo ka? Nga nung di na lang ka mo ingon na mamatay na lang ko. Mo man gusto ni mo, di ba? Mo man gusto ni mo, di ba? Tubang! Day. Recorded by X Thunder Gaming. Di na lang kumukaon sa umba dong. Dili. Di sa kumuinom ani soft drinks dong. Dili. Ay unsa man akong imnon ani dong. Tubig. Inom balik ko sa baril. Ikaw lay inom. Nya sultihi ko himatyo na ka ha. Magkakindot. Makalagot na gid kaayo ba? Kay unsa atong ganahan ibawal man. Pero wa kay bawang akong bana nga mukaon kog baboy kun wa siya. Unya. Kulame. Kulame, ano? Tambok ay tambok. Mamon. Gili, mamon. Kulame. Oy. Titay. Oh. Di ba bawal naman ka ng imong banang nagkaon ano? Di ba gibawalan man na? Ngada, karon na ninay ay. Sa karon ra ni. Chudia oy. Kasi karon ra tuod nang atake ho na ron. Ha? Uy, nanay, uy, nanay, sorry, naunsa man siya manungom siya nagkaunta. Nanay ka karon. Ayaw na pagkaon na. Na, karon na bitaw nanay. Bakit na lang sa taglami? Uy, di kay kamukha mo rin si Kaon. Nakikibawal man na nimo. Mga galing tagsa na. Okay naman tingali na ba sa tagsa lang? Ikaw bahala ka oy. Ay, lagi sigsaba. Ay, lagsabang sinuon. Good day, good. Pre, kini pre na kini. Mo ni ba inom permis mo sawa pre na. May ni para sa blood pre. Mau ba? Oh, pre inom sa may. Mo ni gina inom permis ko asawa pud pre. Ginainom ha? Inom ni, taga kagaya na ko asawa pre. Mau ba? Oh. Nya. Oh, nya. Sabi mo sawa ron. Tuwa mi upload na. Wow, ha? Ano pita? Na meteryo. Sige ka, kaya na kayo ako bukay abroad. Binuan. Ay, okay na. Dali. Sa. Grabe pre sa magahe mo kay tong umbihan na gud pre. Sabi na namatiyan mo sawa, pre. Taki pre. Ha? Wala mo inuman ni pre? Ani imong gihatag nako? Inom lagi pre, inom lagi. Pero sa man gahe mag-o ha. Oh, mutrabaho ko la may imno niya, dili man kini. Oh, namatay dahil siya, pre. Matay siya pre, matay gud. Mau ba? Luya gud. Oh, dili gid siya kamahay nako pre. Kay patuo pa lang ta siya nako pre, hubida. Dili utam sayo ang kamatayon pre. Pero sao taman, gahe mag-o. Nagtuman mo gyud siyang gusto. Hanggang isili gali pre. Ay, gool mo dili gid ba. Kay mag-o pre. Oh, dili ta mo sa wow. Dahil lang ta. 44 edad mo. Ay, binuwa pre, dalahin na sa di mo. Sakto yung ka, pre. Sakto yung ka. Pre. Kato ako sa pre. Tingalong ko to. Basta di mo inuman. Tingalong to na ko, pre. Unsa man na? Ay, pagunta na. Paranis mo kayo. Sabi na sinon, uy. Paimon ko ni mo, nga wag ka makailag unsa na. Ay, sus, noon taon. Kay tambal ni sa iblaro sa diabetes. Nung isulban sakit mo haitik. High blood, diabetes? Oo. Kuraan, sinon, uy. Day. Ikaw ba? Vida. Para imo tao ni, ha? Dili ni para ako. Para opera na ako, ha? Paminaw, ha? Nay, paminaw. Akong amigo, iyang asawa, high blood. Nga. Gipainom niya ni tambala. Kanang, Diyos. Nya, narang-arang na unta. Ay, may ubos iyang dugo. O nya? Dili naman di mo inom. Iniglakaw ko nun niya. Lain naman ko nun imnon. Pero mulakaw siya sa baho. Niya nagtuwa siyang sige inom ang iyang asawa ni. O nya, lagi. Namatay. Patok ka na ko. Di ka matuo. Kung ito minteriyo na. Taka sa mandawig lubong. Ha? Ato dito sa awa. Unsa may namat yan? Di atake. Nya gusto ka? May tabo na nimo? Oh. Di ka. Sige, bahala ka diha. Ha? Di mo kaminaw na ko. Sige. Pilar, ilis taon. Ikaw, timan niya mo sakit, ha? O dili na, basta-bastang sakit mo. Mura ng Judas Iscariote, traidor na. Kaya imo sugar, kuyaw kay na. Wala, grabe na kay na. Imo pa yung high blood. Bida, ikatimpla na lang, kapi ang imo sugar. What? Baka na nung itatimpla ko taon. Lagi, day. O, di naman ka matuo. Namatay ang sawas kong migo, kay gahi mo kayo. O niya, wang patuo siyang gisulti. Giing na ko to niya nga. Ikaw na inom, ana, ha? O tuan ako sa trabaho, susuha mag-inom-inom. Nya? Tiyo. Bali na address, misteryo. Nibali na po yun. Sa misteryo lagi, bali na. Misteryo ko baon.
Kailangan ka ito bibot, diba? Ha? Katong kulutong buhok ba, ha? Katong, niagi na ba? Magagian din eh. Oo nga, ano man? Papatay na! Puso kayo mo kawag baboy. Si Japit, kailan ka Japit? Katong, maid, katong mamayad ng sundag ba? Maid? Mamayad ng sundag. Ano man? Patay ka po! Ang maid. Ang mamainag sundan. Di ka mo to, oh. Recorded by X Thunder Gaming. Katubang migan mo, si Lorna siya ay daw siya. Kita ba ka, ha? Silang tuluwa na. Tural, mga tiyo naman. Ha? Oy, ang ibang katong migan mo ba, nga ni din nga buhi paskate. Buhi mas kati. Buhi pa ang paglaom. Pero wa na klaro. Katutiyo na po. Oo, ko bitaw. Mao nga ikaw, ay uspaka nga akong ipabuhat ni mo. Kay para naman na sa kayuhan ni mo. Dong ka nang, uy, kindi lang ani dong. Naikuan. Kanang, Yema? Yema. Special? Yema special. Produkto sa Diamond? Narikin na, oh. Diamond Trade Incorporated? Naun sa kayo, bili naman sa dinoon ka. Kana mo, klarong tumarakan nira, imna na, kay gawas nga, save kay na kang imnonan ni, makayo pag sakit mo diabetes, o sa mga panormal na sugar. Makamatay din ang sugar dong. Makamatay mo lang, nakaparsi mo klawasan ka madaot, basta ang sugar na mo atake. Yang anong malagi ng mga ulmigas lagi dong, sige mo nagkaog sugar, huwag malagi ng diabetes. Ulmigas ka, ha? Bida. Gusto ka di madutlan og sugar? Ang sa dong? Gusto ka, ha? Nga di na ka madutlan og diabetes? Pag ulmigas ka! Imposible sa ka. Uy, pulos ka lang yun hinanggaw diha. Bida, naibaw ka na Katong akong migo. Pagkamatay yun siya ng asawa, ay wag yun mo hilak Nga naman? Dahil magkikusultihan, tudloan, ayaw pagkaon na. Mukaon na yun. Tagaagtambal nga, pakalma sa sugar o kining sa high blood. Di man mo inom. Natutyo itaon. Pag tutyo, mahilak gili. Pagkaog ba? Naaday kapuyo taon. Dito may ngan. Farmasyo, tagagisano, doon na yan! Mga ikaw, di ko gusto nga ilisati ka. Tumana akong giingon ni mo, ha? Ayaw, pagkaklamor-klamor yan! Nya, di man ako makaya ng maong tambal. Iba-inom gina ni mo. Aboy, sagot ha! Mauni makaluwa si Buday! Kasabot ka! Dong! Mao na akong problema ron. Kaya mga tambal nga yung ipainom na ko, wako kaila. Lain maglami. Mura man hinuog buhuot akong dugan ug mainom ko. Kunya mura mamatay na gid hinuon ko. Ipapugos gid niya ipainom. Grabe ha lagi. Makaayo bagod na nga pugson kag painom bisag dili nimo matake. Lainan man kus baho, lainan pa jud kus lami. Musuka yung tahong ko Pero unsa ni papugos pag itong painom na ako? Unsa ko buhaton ani mo inom na lang ko? Unsa man kamo ang kasultihon? Titay. Good morning! Bam, good morning ka, bam. O nga, sa tanan. Lord, thank you, Lord. Mamamiri salamat sa mga pag-ampo. Okay, Ate Bes! Okay, akong pasalamatan, Gulyat. Ang tanan nga nagtumar, nag-maintain ka doon ng 7-yawan herbal capsule, 7-yawan herbal capsule with garlic, 7-yawan herbal capsule with mangosteen para sa mga high blood, cholesterol, katong taas og sugar, ayog si plata pag inom kada adlaw gyud katulos sa usa ka adlaw inom. Sa buntag unay kamukaon sa imong pamahaw, inom na danog sa ka kapsula sa 7-yawan herbal capsule. Ini kaniuto nimo mao gyapon, usa gyapon ka kapsula sa 7-yawan herbal capsule imong imon og iyon man kada adlaw, no, di ba? Unya di ka panihapon na pud nimo, unsa na pud ka kapsula sa 7-yawan herbal capsule imong imnon unay ka mukaon sa imong panihapon. Og alang na na problema bahin na ning kidney og UTI, ayaw na pud ka balaka di mo angay mahadlok tungod kay dula na katambal makaayo paalibyo anang atong kibati bahin na ning kidney og UTI kini mao ang Kugon herbal capsule. Kung grabe na ang imong kidney o UTI, inom lang sa Kugon herbal capsule kada 4 ka oras. O kung okay na, usa na lang ka kapsula sa Kugon herbal capsule imong inom kada adlaw, silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimut ha, alang sa kidney o UTI, Kugon herbal capsule. Don't panic, it's organic. Og ang Kugon herbal capsule mapalit nimo sa Rose Pharmacy, Diding's Pharmacy, ug sa Queen's
Pharmacy. Sa tanan ito mga kaisunan, magpasalamat lang ninyo sa inyong paggamit sa ato ang number 1 nga plus ang said liniment oil. Nga tinuod mo tabang na to sa ato ang mga problema sa pangawas na to sa panuhot pamaol para sa kalawasan barikos veins katul koto sa kabataan nilikay pagintan sa ringgi. Kung mga haplas na to sa ato ang said liniment oil nga anhara mapalit sa butika. Di ba kayo gili? Sa butika na mga igsoon, sa butika na ha. Ato lang ni katawan na maligas gawas ha. Kaya tinuod yun na lang ang tinuod yun na said liniment oil nga sa butika na yun na to mapalit. Wag na ibaligya sa gawas mga igsoon ha. Sa butika na yun ang tinuod nga ato epektibong i-apply ka ng patulas katawan ang said liniment oil ha. Pero pili sa gam sa kwan sa arita sa Facebook nya bisitahan na to ang page sa Seed Marketing Panyawan Herbals Incorporated Gams. Panyawan Herbals Incorporated ha. Seed Marketing Panyawan Herbals Incorporated. Nga i-type lang na to ang Panyawan Herbals mahigala. Okay, kalimot atong i-like ang page diya. Nya dayon makita diya tanan ang mga genuine seed marketing products. O ang Panyawan Products Seed Marketing mapalit po na to sa Shopee mga Shopee. So ang tinuod yun sa butika o sa Shopee lang yun. O layo ta sa butika, Shopee lang ta mga igsoon. Kaya tuwa dito ang tinuod yun nga said liniment oil. Thank you. Kayo, salamat kayo. Bam! Thank you, good morning. Ato pa sa labatong natong kamustahon dire sa Cordoba. Kumusta mo din ha? Labi na sa Office of the Mayor. Honorable Mayor Cesar Dinoy Suan, yung masab si Vice Mayor Buyet Etago, SB Member Dudong Casquillo, silang Sir Limuel Pugoy, Honorable Rimar Baguio, Joy Wahing, Nats Sitoy, Lawrence Lagon, Tito Bintazal, og Jerome Lipitin. Ang Barangay Council, Honorable Barangay Captain Richard Basiliote. Ang ato nga staff din sa inyong mga office, ha, sir, ma'am. Honorable, sa ato ang mga bisan sa mga GO, bisan sa ato ang mga everybody ka na ayaw ka makalimutan sa dili pa mo report sa office sa iyong buntag. Mga ligo tag sa iyo, sa celebrity ko tikbiho diso. Ang ato mga sangkap nini, glutatayon papaya extra, kung sa pagkina natural moisturizer, yan magpabilin ka mo younger looking kutis, artista kutis, porcelana, ano na ba kami mga skin problem, mga dead skin, pananglitan, mo ayo sab kini. Doon na mo blackheads, whiteheads, mga up-up, katol-katol. Celebrity ko, tigbiyo rin so, sama sa naandan, butika sila mo inquire, unya tanawon, tataksid marketing. Thank you. Ati Bres! What is Ati Bres? Abam! What is Bambina? Ako! Naro dito. Yan ako, good morning. Yes, Sige. Ang atong problema karon ba? Ito lang. Si Titay, Bam. Si Titay na problema ni Titay taon kay naani siya sakit sugar ron niya ayang bana ang asawa lagi siya ang bana digil patuo nga paimnon og tambal mao ni Ati Pres problema niya nga paimnon tambal ang asawa di gyud mo inom gisampulan adlok siya ludon siya gisampulan siya sa iyahang bana nga ang asawa siya kumpare way inom tambal namatay niya gusto ka mamatay ka namatay ang asawa sa kumpare wa gyud mo hilak kuya kay ilisan mao ni ang kuan nga ngano pug sumdugo pa inom tambal niya diabetes siya Ati Pres mao na nga ina siyang bana gusto kang di tambal para diabetes na inom mo kuan mga hulmigas o di ba utitod ana para magwa ng sugar sa lawas mao ni problema niya unsaon na niya motumar siya tambal nga gi unsa na Ati Pres kaning gidus-dus gyud sa iyang asawa bana mo tumar mo kuno siya kay ludon mo gid siya Ati Pres unsaon man ni ani niya bam. Ato sang giyahan galiat ha para dili ta masaag. Lucas 8 verse 44 to 48. Unya biduol siya sa luyo ni Jesus. Mihikap sa sidsid sa iyang kupo og diha-diha na mihunong ang iyang pagdugo. Kani mo katubo ning babae nga nagsigig siya bleeding for 12 years. Dalinog pila ka tuig bam? 20? 12. Ang tanan si Jesus kinsa mihikap kanako nangabot ang tanan og mingon ni si Pedro magtutulo daghan kay mga tao naglibot og nagkonsisok kanimo. Apan si Jesus mingon adunay mihikap kanako kay gibati ko nga may miguwang gahom gikan kanako. Sa diha nakita sa babae nga naibawaan siya, miduol siya og nagkurog ug mihapa sa tila ni Jesus ug sa tubangan sa tanan gisugilo niya kang Jesus nganong mihikap siya kaniya nga diha na ayo siya 48 unya misulti si Jesus kaniya anak ang imong pagsalig nag-ayo kanimo pauli nga malinawon kani may tungod ka na itong problema may tungod na mga gipamati nga mga balatian ha doon na pa'y gidugang diri ay Ephesians 5 verse 20 sa ngalan sa atong Ginoong Jesucristo, pasalamati ninyo kanunay ang Dios nga Amahan tungod sa tanang butang. Mao na pag-final. Ang akong buto sabot. Ma'am, naman kay idudhuni mo nga mga tambal. Oo, mga tambal. Mao ni mga tambal nga sa unang gulyat. Ingon ang amigo na kumpare, unsay
nga sa inyong resita. High blood, sugar, cholesterol, usa na ulit, GERD. Okay? Naabay pirma ang resita sa doktor? Kay dili na oras butika. Tanawa pirma ang doktor? Oo na. Tanawa ba ang resita? Naamay resita din ha nga dili makamatay. Tanawa ko no. Kay matud ba doktor, bisag unsang resita ay nagpalit sa tambal og patyon gyud ta mamatay gyud ta. Mauna. Moy pong. Karon, hindi akong gibasa gulyat, mao ning mga resita nga walay bayad. Di ba? Oo. Kaya akong gipamasa diri, kadang gipamasa na ko diri ba nga. 12 years sila nga sige siya bleeding. Oo. Iguro siya hikap na sid. May ito nga parang panahon na gulyat, no? Nga maagis Jesus. Makahikap na siyang sid, mamay ito sa tumabalatian. Nindot na, no? Oo. Sa man to'y pirma nga makamatay? Ang gingon sa doktor, tanang may resita, pilang bukin mo resita, kanang itaw ko kanang ati pres nabi. Akong basaot na resita nga makamatay. Ang sa to? Paada kay resita diha nga makamatay? Ingon ang resita, ingon ang pare, nga kanang mga resita, sa para high blood, para sugar, para Alzheimer, sa diha. Kanang mga resita, basta nabi resita diha nga, ang tambal nga gipirma sa doktor, dili makamatay. Ang iyong magpasabot, kanang imong resita, gipangdatanan, puro ra na inat. Kaya kung mamatay yun sa tapetolam yun. Pero mas magyong inom magtambal. Mga ganyan, pang pasubing nga lang to. Muna nga, ako kani karon, akong gikuan mo inday, nga ayaw kagol, kung saan naman idus-dus imong bana din ha, naarani mo, kay wari po ka diri sa wamarig tumar. Kanina diri, wani gipang tumar na nga ayo. Pero sa katapusan, mayroon dito gulyat nga, sa tanang buhaton, pasalamatan ta sa God the Father through Jesus. My phone. Ang akong kuan, may gabag gulyat. Supplier man nangyay agaw sa kanang mga herbal medicine. Karon, so gitagaan sa para maintain. Ang hupong mo siya. Hindi na siya doktor undan niya. May daw na. Layo siya ron, undan. Dili na yung huy, abagi herbal ka. Herbal? O, abagi herbal ka, makaayo na ka. Kanuban synthetic. Dili ta kay nga. Wata nang ilabot gulyat ha. Wata nang ilabot. Ang ato lang hilabot na chuka bam. Basta. Hilabot ang ato imong gibuhat ang hilabot na kaan. Basta ang final 12 is taas. Ala ito. Wala. Ayaw ka itong herbal. Daon sa itong herbal. Ay sa. Gabi bala ito. Gabi iba. Dito sa Olanggo. Leka, ko aja ito. Doon ka kuha ni Dong. Kasi sa tayo mga. Ang pilagan yung anak siya. Usa ko. Doon ka kuha ni siya. Dahil. Kau kay si Foods. Dagdag 16. Nag-date na magod pa. Oh, natin yan! Wala ko naman. Kau na ko ang puzzle, Tihon.